Hello guys, good morning. Di ano po ta, trabaho na po ta. Sige lagi kog kuan, sige lagi mig ampo dari nga kuan. Giyahan jud mis Ginoo labi na kay daghang mga bata among gi kuan gihandle. Lain-lain ang mga batasan. Mga inig gabi bisag unsang orasa magsigil kog ampo nga maka kuan ba. Uy, maka-survive ba bisag sa kadaghan nila. Daghan nila nga lain-laing batasan. Nga ubanan mis Ginoo kanunay. Nga safety lang kanunay ang mga bata, makatuon sila sa eskwelahan bisan pa man sa kuan. Labi na sang klase kay kuan kabuok 31. So gagabi magsigid jud kog ampo before ko matug nga tagaan jud kog kuan ba kanana ay kadasig kanunay sa pagtudlo sa mga bata kay og mawad ang tagdasig gana di na lang pagka mo trabaho bitaw maura man jud na nga kinahanglan ang mga bata niya na sa eskwelahan safety sila makauli pod nga safety maura jud na itong gusto og makatuon pod sila sa atong itudlo nila mudako na natag kalipay nga inig abot sa tuig makapasar sila na pa isahay basta maura jud na among kuan para na mo na ang pangandoy sa mga bata nga kuan makatuon sila sa eskwelahan mahimo silang respetado nga bata sa ilang pamilya o sa kuan tanang tao sa palibot nga ang ilang makatunan sa eskwelahan ila pong mada sa ilang kinabuhi hangtod sa hangtod kay di lalim magkuan oy magmold og kanang kuan sa mga bata kinahanglan jud nga naa kay pasensya kay wa kay pasensya wa kay love sa mga bata konsumisyon ka pero og imong iagi og karuan nanaon nimo nga love nimong trabaho love nimo ang mga bata ikaw na diskarte diha unsaan nimo nga kuan malab pud kanila kamukuan ra man na ka kuan sa mga bata mausubra na sila kay kuan ay nagtubo pa man gud na sige guys mora to kay mutaadto na ko sa bus mao jud na mga basta mora to magsige ra tag ampo para sa mga kabataan kay kuan ug ato na silang kuanon iampo nay panahon nga kuan mausubra jud og kitanan di man nimo makuan nga na ay ginagmay nga kuan sa mga bata pero mao lagi kanunay nimo iampo sila og sa before ka magkuan magtudlo imo kanunay i-remind kung unsay angay buhaton kay na makakuan ra na makasabot ra na sila sa hinahinay o basta love nimo mga bata makahatag jud ka og pasensyahan jud sila og giampo kanunay tudloan og unsay angay buhaton kay makarealize ra sila sige guys maora to kay mutugbong na ko sa ubos di amang gud ko dari sa office nagkuan ko biometric sa Zupaman nagistorya sa ako karon mutugbong na pug ko sige bye salamat sa suporta.